Ato nausab sa ulugon ang Pasko kasamaran sa pagkatao sa atong Ginoo, siya nagpakatao Kristiyano aron pagluwas sa matag tawo. Ngano ang Dios nagpakatao man igsoon aron maangkon niya ang kamatayon. Kay kundi siya magpakatao, di siya mahimong patyon o kundi mamatay, wala kitay kinabuhing dayon. Mga Pasko tawag unta sa tanang katawhan nga ang Dios gayud pasalamatan kay tungod sa pagpakatao o pagpakamatay ang paraiso na ablihan dinhi nabalik ang atong kabulahanan. Ato gayud kanunay sabton ang tumong sa pagbuhat kanato igsoon, gusto sa Dios nga langit nun makauban kita kani hangtod sa hangtod human sa atong kamatayon. Apan ang yawa nga masinahon, dili gusto nga ang Dios magmalapuson sa pagtintal kang adan og iba nagbadaugon ang pakapukan nagdalas sa kamatayong dayon. Nang tao bisan unsay buhaton ang paraiso dili gud niya maangkon, nasira kini gumikan sa atong kamasupilon diin ang katapusan sa atong kinabuhi mao ang kamatayon. Ang atong lawas sama ra unta sa kahayupan human sa kamatayon walay kabanhawan, sa mga hayop wala unta kitay kalainan, ang atong mga kinabuhi walay kahulugan. Ug ang labing sakit sa tanan gumikan sa pagkapukan sa atong unang ginikanan. Sa ato dayong pagtaliwan ang kalagta magantos sa kalayo nga walay katapusan, mao ang Pasko pasalamat gid sa Ginoo kay pag-abli kini sa paraiso. Maglipay kita dili lang kitang mga Kristiyano kundi ang tanan gayud nga mga tawo. Ang Ginoo nagpakatao nga kabus, usa ka mensahe sa pagpaubos. Ngani napakamatay pinagi sa cross aron kitang tanan masantos. Isip kita mga tinun-an ang kayano atong puy-an, dili paulipon sa gahom bahandi ning kalibutan, kay diha sa kamatayon ato kini nga biyaan. Kining pag-anhin niya sa kalibutan nagpakataong kabus hinikawan aron paghatag kanato og pagtulun-an ang mga kabus sa kalipay atong hatagan. Hoy ayaw pasigi og pangayog pinaskuhan, kay ang Pasko paghatag dili pag-angkon ang kahulugan. Tagay ang kabus mong kaigsuonan aron ang tawag sa Pasko imong natuman. Dili baya adlaw mong natawhan nga gusto kang regaluhan, adlaw kini sa Dios kagahuman nagpakataong kabus aron ang makabus tabangan. Ug nakasaulog ka sa Pasko kun ang mga kabus galuhan nimo, busa kalimti ayaw Kristiyano, tinun-an ka man kaha ni Kristo. Nining adlaw sa gugma, ang kalinaw ipalambo ta, ang mga gira o papatay na ninyo hununga, ang yuta tungod sa dugo hilabihan ng pulaha. Nga kay adlaw sa Ginoo, tagaan ta siya sa regalo, sa kaaway na magpasaylo og biyaan ang sala og mga bisyo. Kay ang labing dako nato nga regalo sa Dios sa kagahuman, dili ang mga manindot nga dayan-dayan, kundi dili mao ang pagbalik ngadto sa kabuutan, kay kini nagkahulugan sa atong kaluwasan. Ayaw pagluya kung wala kay nadawat nga pinaskuhan, kay ang labing dako mao ang kahimsog og mga minahal imong kauban. Imo lang pamalandungan, may nagpasko sa tambalanan o nagbangutan tungod kay namatyan.